Aron ang katauhan sa segundo distrito, mas mayon sa mga kalambuan, kauswagan ug mga katikaran. Kini usab ang naghatag og kahigayunan sa mga katauhan sa pagpangutana, mga katinawan nga buot nilang masayran kalabot sa mga lokal ug nasyonal nga mga isyu. Og karon, aniya ang inyong mga alagad. Surigao, Surigao, pagkagaling mo Surigao, Surigao, Surigao. Oras mga igsoon, on minuto sa dili pa ang alas 7. Sa paningkamot Surigao, sa tanan lugar, di lain maglabaw, kundi ikaw. Higala, kumusta og maayong buntag? Welcome na usab din sa atong matag Lunes nga programa, Oras sa Katawhan, gikan sa buhatan ni Congressman Johnny T. Pimentel. Usa ka tinuing programa sa buhatan ni Congressman Johnny aron nga makapaabot, makapanlanog sa labing ulahi nga mga panghitabo, mga kalihukan update didto sa Kongreso. Surigao, pagkagaling mo Surigao. Kumusta ang tanan kutob sa mabtan sa atong Sibya gikan diri sa Real FM. Kining atong programa Oras sa Katawhan mapalanog usab diha sa Inatuan pinaagi sa Enchanted FM, diha sa Tagbina pinaagi sa DXRM o ingon man sa Barubo pinaagi sa Lion FM. Surigao, Surigao. Kumusta mga trabahantes gobyerno? Ating trabaho adlawng Lunes, ilabi na sa atong mga estudyante. Sa paningkamot Surigao. Sa gihapon inyong alagad sa kanginan Bert Peralta atong kaubanan Eugene Llanos. Bert, salamat may buntag sa tanan mga suking tigpaminawan ding atong programa ang Oras sa Katawhan. Nanukad kita din sa 92.7 Real Radio. Ubanay kami gikan alas 7 hangtod alas 8 ang takda sa kabutagon matag Lunes. Sa makausap pa kini inyong alagad sa kahanginan Eugene Llanos, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa tanan lugar, yay lain maglabaw. Ang atong mga pangumusta usab sa mga katimbang ni Congressman Johnny, ilabi na ang atong Gobernador Alexander Ayek Pimentel, ngadto kang Vice Governor Manuel Osorio Alameda, ang atong mga board members sa segundo distrito, sila si board member si Huko, board member Garay, board member Sayawan, board member Salazar o board member Cañedo. Kundi ikaw, Surigao, Surigao. Atong mga mayores dinhi segundo distrito, way pabor-pabor atong unahon ang atong amahan sa syudad, si Mayor Florencio Cuaton Ensyong Garay dinhi sa syudad sa Bislig, kauban usab kang board member Margie Garay. Bansab kang Vice Mayor Atty. Fred Carmelo, kauban ng mga city councilors o mga department heads, mga empleyado sa City Hall, tanang mga kapitan, mga barangay officials, mga purok officials sa labi na sa Hugpong Surigao. Kanino tanan maayong buntag. Mga hinatuanon may nga pagpaminaw diha ilabi na ngadto sa atong multi-awarding mayor. Walay lain kundili si Mayor Shem Titing Garay, kauban usab kang SB member Juan Garay. Bansab kang Vice Mayor Attorney Tito Cañedo III, tanan nga mga sanggunang bayan members sa lungsod sa Inatuan, tanang mga kapitan, mga barangay officials, mga purok officials, labi ng atong mga hugpong members, mga PCG, mga volunteers, kaniyong tanan madayaw na som lungsod ng Hinatuan. Diha sa Tagbina, kumusta diha may pagpaminaw kang Mayor Galay Laniti? Bansab kang Vice Mayor Hini Naraiso, uban sa tanan nga mga barangay officials, mga kapitan, mga purok officials, mga kaubanan nato sa Hugpong Surigao, kayong tanan maayong buntag lungsod sa Tagbina. Ngadto sab sa mga barubuhanon, kumusta diha may nga pagpaminaw, may buntag diha kang Mayor Joey Pama. Bansab kang Vice Mayor Alan Bong Bernal, mga sangkuniang bayan members, mga kapitanes, o mga purok officials sa lungsod sa Barubo, kanyang tanan maayong buntag. Surigao, Surigao.
Laos ang atong pangumusta sa lingig, may nga pagpaminaw diha Mayor Boyet Evangelio. Og kauban si Vice Mayor Akdog sa tanan usab nga mga kapitanes ug atong mga lumilihok sa hugpong Surigao, atong mga BCG, mga PCG ug mga volunteers, mga members kaning tanan maayong buntag mga lingiganon. Ang ato sab nga mga pangumusta gikan ni Congressman Johnny Pimentel ngadto sa atong mga service provider, ilabi na sa taga Sorsico 1, ang atong mga lineman, ang atong mga empleyado ug empleyada sa Sorsico 1 ngadto kang GM Bibot Moralda, sa taga Bislig Hotel District kang GM Shiga, ngadto sa taga Hanabana nga daghan nagpangutana diri sa mga agoy ug tabon. Hanabana kanus amo magsugod, ingon man mga miyembro nato sa kapulisan ug sa armadong kusog, sa atong mga doktor ug nurses, mayong pagpaminaw din sa atong programa Oras sa Katawhan. Sabay atong pagpangumusta sa mga lumiliyok sa atong Kristohanong Katilingban. Okay, niya na Congressman Johnny Pimentel atong makauban dinhi sa atong programa ang Oras sa Katawhan. Okay, di ta maglangan niya na sa atong linya si Congressman Johnny T. Pimentel alang sa atong programa Oras sa Katawhan. Kung may buntag. Okay. Standby kay medyo nawala kadali. Kontak pa sa atong kaubanan. Mga update, ilabi na ang atong mga prohekto. Ayay, di nakasulod si Congressman Johnny sa akong linya. Kadyot lang. Mas gwapo siguro kung dito kang Eugene na lang kung kay medyo naay gamayng diferensya ang atong unit diri. Kang Eugene Llanos na lang tawag kung mahimo. Okay, atong pabuton si Congressman Johnny ang makasulod diri kang wa pa ba? Atong pabuton kay subay kini sa miagi natong programa. Hatagan kitag update ni Congressman Johnny sa mga programa didto sa kauluhan. Kong maing buntag. Hello Kong, maing buntag Kong. Okay. Si Kong Johnny sa atong linya. Hello Kong. Hello Kong. Okay. Kadyot Kong, medyo napay gamayng diferensya no? Di makasulod paghapon. Standby. Mintras kuli pa diri sa atong mga kaubanan ang linya ni Kong Johnny. Okay, dinhin na lang nahala. Sige. Maing buntag si Congressman Johnny, maing buntag Kong. Maing buntag Bert, maing buntag yun, maing buntag sa tanan namin. Okay Kong. Nining tungura diri sa atong programa ang Oras sa Katawhan. Kung atong kainumduman ya tumiagi natong programa Kong naisgutan nato ang may kalabutan na nining pag-amindar sa atong Batakang Balaod. Kung wa ko masayop murag gi-aprobahan na ni sa Kamara, mahimo ba natong masayran detalye Kong? Kalabot nini. Hello. Madungog ba ninyo? Okay Kong. Lang sa itong mga katawan na katong resolution House Bill number 6 diaprubahan na sa Kamara sa Kongreso katong minlabay na Lunes on third reading. So karong semana ipasa na to dito sa Senado. Karon ang karong adlaw katong Miyerkules pod na minlabay giaprobahan ang second reading on House Bill regarding the Constitutional Convention. Kay lahi itong House Resolution number 6, lahi ang House Bill. So karong adlaw amo na pod boto-botohan for third reading katong House Bill. Then karong semana ato na po ito ipasa. So ako lang batbaton, no, unsa man ning constitutional convention. Actually, iamindahan na nato ang atong constitution, mao kana ang pamapaplano ng Kongreso. 5 na ka-administrasyon ang minlabay na nagplano ang nakalain-lain na presidente na amindahan ang constitution, pero wa gyud matigayon, no? Nang panahon ni Ramos,
Kaya ang last nato na amenda ng Constitution was 1987. Mao kini ang gitawag natong Cory Constitution. Ang atong Constitution was gihimo nato na in 1935. Then it was amended in the Constitutional Convention of 1971. Ang huli na amendar nato katong 1987 kung diin nag-appoint ng 50 katao si Cory Aquino to compose the Cory Commission to amend the Constitution. So that was the last time, 1987 Constitution. Since then, panahon ni President Ramos, nagplano to amindahan through People's Initiative. Pero natapos na lang inyong termino, wala matigayon. Paglingkod ni ERAP, maugyapon. Nagpropar na amindahan, wala gyapon matigayon. Pagabot ni President Arroyo, nagplano sila na amindahan ng Constitution through Constitutional Assembly, no? Kung CONAS. Kung din mag-convene ang Kongreso o Senado, sila ang kibali maoy delegado. Sila ang maoy delegate sa pagamindar. Wag yapon matikayon. Pagabot ni Noynoy Aquino, daan man against si Noynoy Aquino, so wala yapon mahitabo. Nang pagabot ni paglingkod ni President Duterte, ipurbaran po niya katong federalism niya, no? Pero wala gyapon nang hitabo. So this time around, Speaker Martin Romualdez, through his own initiative, nagplano namin ng Constitution, nilabi na sa economic provisions, so pinaagi sa Constitutional Convention. Because the previous administrations never attempted to amend the Constitution through the Constitutional Convention. It was always through People's Initiative or Constituent Assembly. No? Because there are three ways to amend the Constitution. One is through People's Initiative, wherein we gather 10% signatures of the total voters population of the entire country. And then we submit it to COMELEC for their validation. Tapos muna na mag-amendar na. One is Constituent Assembly, where Congress and Senate will convene as one and will vote separately. And then the third one is a Constitutional Convention. Unsa man ang Constitutional Convention? Ang Constitutional Convention is we elect constitutional delegates, no? Constitutional Convention delegates in every legislative district. There are 253 legislative districts all over the country. So kada isa ka legislative district mag-elect ng Constitutional Convention delegate. Now, naipod nakabutang na provision dito na pwede dugangan ang Constitutional Con delegate, pero pwede po mag-appoint si Speaker Martin Romualdez and Senate President, no? Mig Subiri. So kung tanaw nila na kulang katong 253 con delegates, they can appoint sectoral representatives to the CONCON. I see. So ilan na prerogative nakabutang ka na dito sa House Bill. Now, ang tumong nato, hopefully, kung ma-approve ng Senado, to elect CONCON delegate, idungan kini simultaneously during the barangay and SK elections this coming October. Now, once elected, they will resume or they will start their sessions on November 2023. And then will end in June of 2024. So in short, the CONCON delegates will serve for 7 months para to amend the Constitution. Each delegate will receive 10,000 pesos per session day. No? And then hanapan ng pundo for their lodging and traveling expenses. Now, asa man sila mag-session, they will have their sessions at Congress. Dili na kumpara sa una na kung diin ang gobyerno
nagrental pa sa Manila Hotel, which is very expensive para sa ilang session hall. This time, dito sila mag-session sa Congress, sa Batasang Pambansa at 10 a.m. Anyway, ang session man ng Congress is at 3 p.m. So they have at least mga 4 to 5 hours for their session. So, mao ka na. Dili kung pare sa itong kon-kon naming abot to ng kapituig o daway wato mahuman kay ming abot man ang martial law. Pero this time we have a timetable. So we really hope, ako para masayod mo, ming butar ko dito House Resolution number 6. Out of 311 congressmen, 301 voted for the in favor of House Resolution number 6. And karon karong hapon, butuhan na po ang House Bill. Ako po di pa malo sa inyo. Ako po, mubutar po ko because I sincerely believe that it is now the time to amend our Constitution to be competitive globally, no? We cannot compete with other countries because their Constitution allows economic provisions to entice investors. In short, ang ilang constitution is business-friendly, investor-friendly. Like in Vietnam, ang foreign investor can own land. Pwede sila mo palit ng lupa, magbutang sila ng mga buildings or what. Pero din a foreigner can never own land. That is in our constitution. So, mao ka na ang isa ka hindrance nato. Kung naay mga investor gusto magbutang ng dako na infrastructure, dili mahimo kay dili man sila makatag-iya ng lupa. And some investors gusto nila sila ang tag-iya. Now, another economic provisions that needs to be amended is the foreign ownership of a corporation. Under our constitution, a foreigner can only own 40% of our of any corporation. 60% must be Filipino-owned. Na ang uban ng mga investor kay magduda man sila na gusto nila 100% only owned. Na may mga instances kung diin gitunto or swindle ang uban na investors kay nag-put up ng investment money pero ibinuangan sila, wala ilamay mo kay ang majority owner are Filipinos. So mao kana ang uban ng mga ang duha na importante na mga economic provisions na angay amendahan para makakumpit kita sa world economic investors, no, to make it more enticing, to make it more business friendly, to make it more investor friendly sa mga gusto mag-invest sa Pilipinas. So kini ma-approve naman ng House Bill Resolution number 6. Sigurado ko ma-approve man ng House Bill, ipasa na sa Senado, but due to limited time, kay next week, mag-recess naman and will resume May 8. We just hope that the Senate will immediately deliberate on this week because we do not have material time anymore. Once we will resume May 8 to June, kinahanglan na time frame, kinahanglan aprubahan na nila. Because pagkahuman na in June, we will have a recess. And then, ang resumption ng Congress will be sa last Monday of July para sa sona ni Presidente. Na pagbalik na mo sa July, wala na, maipit na ng CONCON kay pagsugod na ang hearing sa 2024 annual General Appropriations budget, no? So, ikana lang, kung dili na ma-aprobahan na by June, or by May or by June ng Senado, wala na. Dili na madayon ng Di na madayon. Because by 2024, mag-filing na po ng mga certificate of candidacies for the midterm election. So therefore, this is the only window, this is the only chance na maaprubahan ka ng CONCON. Kung dili na maaprubahan ang time frame between May 8 to June 23, that is the resumption of session,
wala na dili na madayon. Mao na ang akong analysis, no? This is only my opinion, pero wala na may good oras. Starting July, end of July up to September, puro budget hearing na budget deliberations. Because we have to approve the budget by October to be submitted to Senate by November for the signature of the President by December. So, mao kana ang atong time frame. So, let's just hope and pray na dugay na. Usapan, no? Nga naman may atong kadlukan kung amindahan natong constitution. Sama sa giingon nato nitong labay ng mga interview nato. Ang India, no? Ang India, every year nag-amend ng ilang constitution. Why do we have to amend our constitution? So that it could adapt to the changing times. In 1987, wala pa man ng mga di pa man kayo ka ng mga modern technology, sama ka ng social media, ka ng mga Instagram, ka ng Spotify, ka ng mga ingong pa natong Facebook, wala pa man na ng 1987. Therefore, due to the changing times, due to the modern innovations of several things, kinahanglan our Constitution should adapt to the changing times of technology. Every year na bago na technology, but our Constitution still remains the same. Actually gani, kung atong subayon, that is not our Constitution, because the 1935 Constitution was copied from the American Constitution, from the U.S. Constitution, word for word. Even the preamble of the Constitution, tanawan ninyo. Basahon ninyo ang preamble ng atong Constitution o preamble ng U.S. Constitution, pareho. So actually, we just copied our Constitution, then we amended it in 1971, and then we amended in 1987. Actually, it was not us who amended it in 1987, but rather it was the Cory Commission. So it was not a constitution made by the people. In this case, if we have a constitutional convention, the CONCON delegates will conduct hearings, inviting different sectors of our society, different stakeholders of our communities, para makahatag sila ng input. So if ever the CONCON will proceed, then it will be a constitution of the people and by the people. So mao kana ang sitwasyon sa atong CONCON. Okay. Okay, Kong. Sa tulog ka sistema sa pag-amindar sa atong konstitusyon, asa may mas gipaboran nimo kung madali o minus gasto? Ang pinakamadali gyud ang CONAS. Okay. Pinakamadali gyud ang CONAS and pinakabarato. Why? Magpasa lang ng joint resolution ang Senado o Kongreso that we will convene as a constituent assembly. Then we will conduct sessions to amend the Constitution. Una, dili ka na magsuldo ng CONCON delegate. Nga naman, kaya ang delegado ang congressman man o ang senador. Ikadua, dili ka na maghanap ng allowances, di ka na maghatag ng mga ilang consultants, dili ka na maghatag ng traveling expenses, dili ka na maghatag ng sweldo, kaya daan naman may sweldo ang congressman o ang senador. So in short, it is the cheapest, the easiest way to conduct or to amend the Constitution. However, due to the very unpopular. It is unpopular from the public's point of view because they believe that it will be for our self-interest. Kami ng congressman, ang senador, kami rapot ang aming brigado. So mao ka na, it never successful. During the time of GMA, President Arroyo, they tried it, pero there were so severe backlash from the leftists, from other civic organizations, that it did not push through. But for me, it is the cheapest, the fastest way of amending our Constitution is through the Constituent Assembly. Okay, kung ang kanang bersyon sa Kongreso nga ipasa karon sa Senado,
Maura ba gihapon ang version ni Ana sa Senado kong? Pasabot na ako abay Mao na counterpart. ang problema. May problema na gamay. Mhm. Kaya ang chairman sa Constitutional Revision Committee sa Senado, si Robin Padilla. I see. Medyo may problema kay si Robin Padilla, ang gusto niya federalism. We already tried federalism. Federalism is not applicable at this time to our country. Hibalo ka, federalism is a very, very complicated form of government. No? I see. And that is only applicable to ingong pa natong mga developed countries. Like Germany, isa ka na federalism ka na. Pero there are federalism form of government in other underdeveloped countries like in South Africa. So, dili man sila successful. So, it is not guarantee that if we have a federal form of government, that it will solve all our problems. That na mawala na kining kapobriho, mawala na kining kawato ng pagkaon, dili mao ka na ang ingong panatong solusyon. And akong tanaw na kung Pilipinas dili pag-ready sa federal. Okay, Congressman, clarification lang. If ever nga mulampos kining House Bill regarding sa pag-amyenda sa economic provisions sa atong Constitution, katong mga gisulti nimo gain ng maka-acquire na og mga property or lot ang mga foreigner, unsay parameter ani, Congressman? Wala ba limitation ang ilang pag-own just in case kung muangkon sila og mga area just like Maugani ka na ang atong iamindar, no? Mao nga amindar now, we will allow now the ownership foreigners, 100% ownership. I Karon see. dili ka maugani ka ng mga foreigners na nagminyo ng mga Pilipina. Oo. Actually, ang ngalan sa ilang lupa kung inyong subayon, Sa dili asawa. nakapangalan sa ila, kung dili nakapangalan sa ilang asawa I see. na Pilipina. So, mao ka na. Nakaroon, kung ikaw negosyante mato, no? Let's say, I am a big businessman from Japan Oo. or from US. Tapos gusto ko magbutang ng dako na factory. Gusto ko magbutang ng, let's say, bisag unsa, chemical plant or whatever na manufacturing plant. I will pour in billions of dollars. For example, to put up the manufacturing plant. Nakaroon, dili man ako pwede makamtan ang titulo ng lupa kay dili man ko pwede under our constitution makatagiyan ng lupa. So, siyempre, duha-duha ako pagbutang ng pila ka bilyon pesos ang akong Investment. kagalingong kwarta, kay kadelikado ana, I will put up several billions of pesos worth of investment to put up an infrastructure. Tapos kung magbinuang katong partner. di man wala man sa akong pangalan ang lupa, pwede ko ingong pa na akong binuangan ng akong partner. O dagang kaso na itabo na niya na. I see. Na ang foreign investor gibinuangan ng Pilipino. So isa ka na kinahanglan gyud para like sa uban na nasudpod, no? There are what we call retirement for investors, no? Retirement plan, no? Daghang mga nasod sa Europa na if you'll invest $500,000 or $1 million or 2 million euros, you'll immediately be granted a permanent resident visa. Then you will be allowed to buy your own land. I see. So dagan minsulo dito na mga ingong panatong Investors. retired mga businessmen na may mga dakong pundo, you are required a certain amount to put up as an investment. Pwede nato na buhato, no? Pero we cannot do that because our hands are tied, because our constitution prohibits foreigners from owning land. So isa kada na kinahanglan gyud natong usbon. And then as we go along, tanawon po nako na kay dili lang kung kana, no? Napay mga provisions. Ang problema lang ana sa edukasyon, no? Kay what if let's say a foreign investor would like to put up a business relating to education? Yes. So
dili man pwede na ang edukasyon ihatag nato sa mga foreigners, no? Ang pag-edukar ng ating mga estudyante. katawan. Mm-mm. So siguro isa ka na area na dapat butangan ng provisions na exempt ang Education. education sector sa mga investors, no? Mm-mm. Dili pwede kay pwede man na gamiton lagi sa lain na pamagi, labi na ang China. Mm-mm. Na kung diin na ang tumong ana na ilugon ka ng west mga isla sa West Philippines. So kung imong taga ng China Mm-mm. ng higayon na maka education sector, siyempre indoctrinate nila ang atong mga bata in favor of China. So mao ka na ang isa ka gray area na dapat na Makita. himay-himayon pa nato, no? So ingon na nasab ka importante kung ang participation sa kaning sectoral, no, para ni ining mga makita ka ng mga gray areas ni ining lakang sa pag-amendar sa economic provisions sa atong constitution. The Speaker Romualdez made it clear kay basin maghuna-huna ang mga tao, no? Gusto ng mga congressman magkonkon kay para extend ang ilang term, Yes. para ma-extend, para mahimong 4 years. Speaker Martin Romualdez made it clear that we will not touch on the political provisions of the Constitution. I see. Oo. What we will amend only is the economic provisions. That is very, very clear on his instructions. And Martin Romualdez, the Speaker, also made it clear na wala mag-apil-apil si President Marcos niyaning konto. It is his own initiative. Bisan gani po sa mga interviews ni President Marcos, mabati mo man siya iyan, naingon siya na it is up to Congress if they want to amend it. Wala po man siya makingon na he is against, but he has not pronounced that he is in favor. So, gipasagdan lang niya ang Kongreso party niyan. Okay, so atong pabutog ngon sa linugdangan ni ini nigabot na dito sa Senado mga igsoon. Okay, palahit pangutana kung isip usa ka sa mga miyembro sa Commission on Appointment unsa nay dagan ini kong? Karong Miyerkules naka-schedule na si Press Secretary Cheloy Garafil, no? Nakipagkita niya siya sa AMUA, and then she has already submitted their documents, necessary pertinent documents to the commission appointments. So karon Miyerkules. And then last week, tayo itong gideliberate na hearing 5 ka ambassador, no? Ang isa ambassador ng Papua New Guinea, ang isa ambassador sa usa ka European country, ang tulo murag diri sa Asia, pero nagka-problema na differ sila tanan because katong ambassador sa Papua New Guinea na ay complainant ng mga ato dito. It's about supposedly or not supposedly, allegedly a rape case, no? So nag-close door me, ipasulti ka itong mother and daughter, related pa sa iya, and nagsulti yun sila na maulagi na ang inahan, gi-rape when she was only 15 years old, and then ang bata niya was sexually molested by the ambassador. Kinira ba na ambassador 20 years na sa Papua New Guinea? He has served 5 presidents already. Pero may problema. Pao ka to, nagka-problema mo ni kay nagka-diskusyon ni natunga ang member ng Commission on Appointments whether to confirm his nomination or not. Na may magingon na dapat dili nato ipasar ni kay na ay pending case. Na ay pud magingon na the mandate of the Commission on Appointments, it is to confirm the nomination. We are not there to judge whether he has a case or not. Hindi man kami mga huwis. Unlike itong kang Tulfo, it was already decided, no? Na he was convicted. This time around, pending pa man ang kaso. So, na differ ka to, but I presume this will be deliberated again on Wednesday.
and possibly it will come to a vote. So if it will come to a vote, this will be the first time since July that the members of Commission of Appointment will vote on a nominee, no? So, mao ka na. Kaya nag-oppose man yun si Risa Ontiveros, labi na kay being a women's man, balo ka bitong advocacy niya, pro-women na, Yes. and then si Dante Morcoleta on the legal aspect. Kaya ingon siya na malisod ni. But puro si Chis Escudero, si Binay, si ano ba na senador, si Cynthia Pilar, was in favor of confirming. Ang kuwan po, ang divided po ang Kongreso. But anyway, let us see. Pero kang Cheloy Garapil, katong press secretary, I don't see any problem because she has submitted all her documents and we can see that she has a clean record. She has no derogatory record. So she has no pending cases in the Ombudsman, in the Supreme Court. So I believe that it will be a breeze for her. I'm confident that she will be confirmed on Wednesday. Okay, 35 minutos mga igsuon pasado alas 7 din sa atong programa Oras sa Katawhan. Jin? Agi kung dirita sa lain nga bahin, unsa reaction nimo ni Idiko usa sa imong mga kaubanan sa Kongreso, si Congressman Tebes nga na-link sa patay ni Governor Digamo. Now expire na ang expire na ang iyang travel clearance o gani may order na si House Speaker Romualdez nga papaulio na siya din sa Pilipinas. Unsay tinan-awan nimo ni Inikong? Well, mao ka na naibitaw atong giingon, no one is above the law. Whether you're a president, a vice president, a senator, a congressman, a governor, or whatever, if you are a cabinet secretary, if you're a suspect or you have perpetrated labi na kini gruesome crime, you must face the law, no? But actually, in fairness to Congressman Tebes, he has not been charged in connection with the murder of Digamo. But he has been charged 4 counts of murder on the previous killings in 2019, no? Pero, although he has already been charged, but the prosecutor is still evaluating the facts of the case, and no arrest of warrant has been issued. Actually, nag-file na kaso, but in connection with the 2019 case killings, na usa bukal nila, nagipata in 2019. Pero, siyempre, na naman sa DOJ, sa fiscal, siyempre, evaluate pa na ng fiscal whether may prima facie evidence. If there is a prima facie evidence, then they will issue a warrant of arrest to Congressman Arnie Tebes. Now, with regards to his expiration of his travel authority, now it is now up to the Speaker whether he will impose sanctions, because under our rules, wala manggod na kabutang dito. This is the first time that I believe that a congressman has violated ingon pa nato ka ng iyang limit sa iyang travel authority. So I don't know how the Speaker will go about this, no? Because under our House rules, nami good lahi ang parliamentary rules which we follow, na put House rules ng Kongreso. Pero wala dito makabutang yun whether there is a sanction. Kaya, like for example, during the sessions, a congressman can attend or he has the option also not to attend. And there is no sanction on that, no? Walay mag-ingon na kung absent ka, pirmi ka absent, na dili ka makadawat ng sweldo, makadawat ka mangyapon ng sweldo, whether you attend or not. Like for example, si Pacquiao, ng congressman siya, kaduha lang siya naka-attend ng session sa Kongreso, but he enjoyed all the benefits and privileges of a congressman. He was able to collect his salaries, his wala man makabutang dito sa House rules. So, I don't know how the Speaker, but it is his prerogative, since he is the Speaker, if he thinks that it is applicable, that he can withhold the salaries of
Kong Tebes. o Congressman Arnie Tebes. Mm-mm. Pero ako, tanaw na ako, murag, for the meantime, di gid na mo uli si Congressman Arnie Tebes. Mm-mm. Kay giulatan man yun niya ang resulta kining investigasyon kan Digamo, no? Oo. But aside from circumstantial evidences, there is already a forensic evidence that the one of the assault rifles that was confiscated from the suspects, Mm-mm. isa sa nagpatay, no? Mm-mm. Mao kining gitalatag natong ballistic test, no? Para makita nato ang shells, ang slug, kung parehas ba. So, makita na dito na ang isa ka Armalite o Wait, isa ka assault rifle, Mm-mm. haom dito sa mga bala na nagpatay kang Digamo. Ayun. So, certain pa karon, kinsay mga tag-iya ng kining mga assault rifles, kinsay tag-iya po ng Montero, katong Pajero o katong Isuzu D-Max Mga na gateway vehicle. kumpiskar nila. Mm-mm. So, they're working on it. Pero basin mao gihulatan ni Congressman Tebis na posible na kung may warrant of arrest, dili na namuuli. This is only my ako lang na opinion, no? Mm-mm. Kay supposedly he was to go home March 9. Pero unsa na karon March 30 na, Oo. wala pa Wa pa siya gyapon kauli. makauli. So, ang gihulat ana kung i-appeal ba siya sa charge sheet, no? Posible, kung dili siya appeal sa charge sheet, posible pa na siya mauli. Ay katong sa 2019 na murder charges, it's more of, kung akong tanaw, hearsay man, kay based na lamang dito sa testimony ng katong lookout o katong driver. Mm-mm. But they were not able to talk with Congressman Tebes himself, no? Mm-mm. So, like Manggod, we have a judicial system. We have our own judicial processes, no? Kung may masakpan, kinahanglan ma-prove beyond reasonable doubt Mm-mm. na siya gyud ang culprit ng katong na krimen, no? If you cannot prove, mao ka nang gingon nato, it is very easy to accuse a person, Oo. but to prove it in court Ang is malisod. another matter, no? Mm-mm. Bisan kinsa, pwede natong akusahan. Akusahan natong nangawat siya. Akusahan nato siya na iyang gipatay. Pag-abot sa korte, you have to prove that. O, kinsay nakakita na si Eugene nangawat niya, Mm-mm. na kung dili mo ma-prove in court na. Oo. You can be ingon pa natong acquitted. Mm-mm. There is always a presumption of innocence until proven guilty. Guilty. No? Yes. It doesn't mean that when a person is charged in court that he is already guilty. Mm-mm. Because under the law, we have what is presumption of innocence until proven guilty. Guilty, yes. So when you face the court, you still presumed innocent. Mm-mm. While the hearing is ongoing, you still presumed innocent until such time that there has been evidences to prove your guilt. That will be the time that you are ingon pa natong declared a guilty person, and then tagaan ka ng verdict na ipapriso ka, no? So sa kadaghan murder cases na na-file na na-acquit na ay katong kang former Governor Hoson Oo. na kung diin gipusil niya si a candidate for governor, si Perez, Mm-mm. but he was still acquitted. Look at former Governor Claudio Bautista na iyang gipatay na kapitan, apatay nga na, pero he was still acquitted. Mm-mm. So, mao ka na we cannot say that Congressman Tebes is already guilty. Mm-mm. He will have his day in court. Diba? So, let us just wait. Kaya sa investigation, as far as the investigation of Digamo, he's not yet included. Oo. Wala pa siya i-include. But I think, paingon siguro ang direction dito na include yun siya kay Based sa mga na may pronouncement ng suspects na si Mm-mm. Tebes, pero palo ka, the court, labi ng DOJ, Oo. gusto yun ni Remulla, according to his pronouncement, that he will have a very solid, concrete case, no? Mm-mm. Maubitaw na naay mga drug pushers. Nga naman may mga tanata. Gidakop, gicharge, na treason drug pusher. Nga naman may sayo makagawas. Because
the police did not do their homework, dagang loopholes dito sa mga pag-build up ng case, dili ma-prove ang guilt ng kadtong suspect, tumaw ka to na-release. But this time around, Secretary Mulya want to be very, very careful. So gusto gid niya i-build up ang case, build up ang evidences. So siguro sa pagkakaroon, ila pa na ang gimbestigahan na kung kinsa mga tagiyan katong mga pusil, kinsa mga tagiyan ng sakinan. So it will take some time. It will take some time. Bulatan lang nato ang resulta ng investigasyon. Okay. Sa laing bahin kong palahit tagpangutana usab, may mo ba natong masayran ang update sa pagpakigkita kanimo ni DSWD Secretary Rex Gatchalian? Well, yes. Actually, all secretaries, no, aside from na among hearing deliberation on his ad interim appointment for confirmation, usually we have an informal meeting. No? Tanan among i-confirm, tanan namin among informal meeting bago mi mo adto sa Senado, bago to mi mag-hearing. So, 2 weeks ago, nag-meeting ang commission appointment, House contingent, with Rex Gatchalian, with DSWD Rex Gatchalian. Unfortunately, I was not able to attend because of some commitment, no? I see. So, maukat to na Secretary Rex Gatchalian called me. Ingon siya na kung wala man ka maka-attend dito, I want to pay a courtesy call to you. Kay mo manggid na gusto manggid nila na maka-istorya ang commission appointments kay kung usay ay wala maadtuan nila, may mumababag sa iyang confirmation, problema na no? Because in sa commission appointment, bisan isa lang ang mubabag, malisod ka na confirm. Now, tumaw ka to, bingadto siya sa akong opisina, na gani ko, kay nagulat pa siya for 5 minutes. But niya sa akong opisina sa Batasang Pambansa, dito ko sa opisina po ni Speaker Martin. Kaya na party leaders regarding the con-con. So, pag-text niya na natuwa na siya dito, sumingato ko dito. So, nag-watch siya mga 5 to 8 minutes. Then, we had a very cordial Talks. cordial dialogue, conversation, and he was very accommodating. Ingon siya na kung unsay kinahanglan ko, mutawag lang sa iya, ipahatag niya niyang number, and maugani ka na, because of this, na membro kitang commission appointment, I'm pleased to announce to our constituents na for this year we have 50 million pesos of assistance in crisis situation. Ipaandam ko na ang mga names, mga pangalan sa validation. So ako lang ipaibalo, no? Katong mga nakadawat na, pasensya lang to kita, kay tagapod na to ang mga uban na wala makadawat. Kay naireklamo na naiuban, ang bana, nakadawat, ang asawa, ang anak, ang ugangan. So ibuhatang ihatag na po nato sa uban ng mga pamilya, no? Para we can spread the sunshine. Para every family can have. So ang akong tumong karon na kada pamilya gid katagaan na bisag usa sa ilang membro ng pamilya. So dili lang kung kini natuig, no, Secretary Rex Gatchalian has committed to me that every year until 2025 I will have 50 million pesos of AX funds. So dako na natapang, no, because gihatag lang na niya dito sa mga membro ng commission on appointments. So dako ang atong gayon ng inyong congressman, membro ng commission appointments, dako ang atong nakuha. Nakakuha ko 50 million pesos ng Secretary Conrad Estrella. Kung diin, gibutang na ako dito sa Farm to Market Road going to Barangay San Roque sa Marubo. Nakakuha po ko ng sa Dole Tupad na 30 million pesos kang Secretary Benelo Guesma. And then daghang pa nakakuha ko 50 ka laptop computers kang COA Chairman Leo Cordoba. And then daghang pa nga itong makuha. Rest assured na I will use my position as commission appointments para makakuha kita ng mga ayuda, dili para sa ako, kung dili para sa atong mga kapamilya.
Okay, so pabor ka nato, no? Dako gayud ning pabor ka nato nga ang atong congressman na himong miyembro niya ng pinakagamhanan nga Commission on Appointments. Sa pikas bahin kong among nasayran nga usa ka sa mi-attender sa gitawag o gipatawag nga majority caucus aron paghanay sa mga priority measures sa administrasyon. Actually, katong pagkatawag ng majority caucus, majority meeting, was to discuss the matter regarding the CONCON. No? Nag-meeting mi ng 1 o'clock, then pag-abot ng 2 o'clock, after the meeting, mao kadto nagbutuhan na. And that is why we had a record-breaking vote of 301 for the first time in any Congress na ang usa ka House resolution 301. It's almost mga 97% of the total population of congressmen votar. So maura katugyod ang gidiskusyon na, no? Speaker Martin wanted to make sure that the resolution will pass unanimously. Okay. Ang oras mga igsuon natay 11 minutos na lamang sa dili pang alas 8 Jen. Okay. Kung dirito sa lain nga bahin sa atong mga pangutana, kining unsay nahimong update karon sa katong plano kaning tripartite exercise under sa EDCA? Well, katong tripartite wala pa na, no? Wala pa. Ang ato gyud ito sa proposal pa lamang kana between United States, Japan, and US. Philippines. So, ang ato karon agreement yun is between US and the Philippines, kanang EDCA. Sa EDCA. Ongoing na, actually, we are identifying already, or rather, ang Pilipinos o US, mag-identify ng 4 locations that is strategically located along the West Philippine Sea. No? So I think they are now in the process of talking with local government officials para to convince them na dito i-host, because some provinces like Isabela, murag na ay ilang objection. So pero kung ako gyud, kung akong mapili, or let's say Surigao del Sur mapili, I will really encourage all the local government officials to support it. Kahit ako na may tabang sa ato, no? Labi sa ekonomiya pod, siyempre, asa man sila pagkaon, palit ng mga pagkaon nila. Di abal magpalit ng mga pagkaon, it will boom the economy. Asa magpalit na ng mga ingong pa nilang panginahanglan nila. They are now evaluating 4 sites. So, hulatan lang nato kung asan ni ng mga lugar. Okay, sa atong pagpadayon mga igsuon, kung may hugon-hugon man nga pulihan ko no si Senador Mig Subere pagka Senate President? Dili na tinuod. Actually, ambot kung kinsa nag-intriga na. Ibalo ka, ang apelido ng politika is intriga. No? So when you're in politics, you are prone to intrigues. Yun. So, mao ka na Senate President Mig Subiri has already issued a statement that this is baseless, this is unfounded, it is a malicious rumor to destabilize the government. There is no such thing. Bisan ako, nakita mo na ako kay every Wednesday, every Tuesday and Wednesday, makita mo sa Senado, kay ang chairman ng Commission Appointments, si Mig Subiri, no? And nakita na ako, he has a very, very good relationship with all the senators. O makita na ako, takong ilang respeto. Ayun. I don't think na wala basihan ana. I think under the administration of kining President Marcos, all our leaderships, Congress and Senate, is very, very stable. Dili sama katong minlabay na panahon kung diin gipolian si Coco Pimentel, if you recall, tapos si Cayetano, gipulihan po ni Lord Velasco. Ito sa very chaotic tingong pa natong term or administration sa Senado and sa Kongreso. But the leadership of President Marcos is very, very solid, and I believe that any movement
in Congress and Senate can only be done with the blessings of the President. Since he has no blessings whatsoever with regards to the change of leadership in the Senate and Congress, I'm very sure that Senate President Nick Subiri will still hold on to his position. Okay. Niadtong miaging simana kong halos tanan nga mga opisyal gikan sa mayor, vice mayor ug mga konsehal diha sa kauluhan kay dunay ilang convention. Sigurado ang halos tanan naka-bisita kanimo kong? Yes, actually sunod-sunod sila, no. Ang naunag yun is katong Association of Barangay Captain. Na ilang Congress naghihimo dito sa Davao. Murag duha tulo ka adlaw pud to. And we had a good number. I think there were more than almost 260 barangay barangay captains attended, and there were some kagawad to attended. Ang minsunod na tayo na katong Councilors League kung diin mingani sila katong March 5, and then tapos minga 10 pagani po si Governor Alexander Pimentel o sumiyon Roxanne Cabrera. Gwapo po ang attendance. We had almost out of 200 councilors, almost more than 160 councilors attended from Carrascal all the way to Lingig, no? Then after their Congress, nag-National Councilors League convention po sila wherein President Marcos was the guest speaker. Then after that, ang SK pod sa Cebu. Apluan ako makatun dito sa Cebu, no? Kay simultaneous ang sa PCL. So gipadala na lang nato atong representative dito sa Cebu. So actually tapos na, no? Tapos ang Congress ng Captain, Congress ng Councilor, tapos na po ang Congress ng mga SK. Okay. Balikan nato diri sa segundo distrito kong ang atong mga proyekto. Usa sa mga proyekto nga imong gisaad og karon gisugda na ang covered court diha sa Riverside District. Ug sa Bugak. Ayun nga, actually as early as last week gitawagan ko na ang DPWH, tingong ko na i-award na. Ang katong dito po sa kahayag kung sayop nagsugod na po. Actually nagsugod na sila tanan, katong labi na kay mo akong gipaw na katong sa mga barangay, labi na katong mga barangay halls. Kay ang uban ana wa man pamahuman para magamit na dayon ng mga ingong pa natong atong mga barangay constituents, no? So ubay-ubay na gyud ang atong mga nauman, ubay-ubad po ng atong manunong karong tuiga. Barangay Kambatong pod, Congressman, gisugda na ang katong dugang nga pondo nimo. Dugang na tanan, barangay Kambatong, actually kawal ka barangay Kambatong, if I'm not mistaken, 6 million pesos na atong ngahimo dia. At tinda ko po ang yung ipahimo. Actually ako, I make it a point na bisitahan ako ang akong mga proyekto. Pagkadto ko dito sa iya, it was still ongoing, pero two story, pero dakong yung gipahimo na barangay hall. Pero okay lang na, kaya it will be one of my legacies na nabutangan ko ng mga barangay halls ng mga barangay. Tinuod ka na kong, no? Murag na high moral gayud karon ang atong mga barangay official sa mga proyekto ang imong gibukbo sa matag barangay dinhi sa segundo distrito sa Surigao del Sur. Kung gusto lang nato pod maklaro, may dugang ba nga update para sa barangay Ginhalinan? Bago pa na ako natawat, no, kaya problema lagi, sama sa akong giingon sa inyo sa una, katong ilang gi-hire na geodetic engineer, although natapos ang plano, no, ang survey plan, pero wala niya papirmahin dito sa regional office ng DNR. Ayun. Kaya naipirmahan diha ng Bureau of Land Management to make it official, no? Dili man dawaton sa Senado na kanang plano lamang na walay approval gikan sa DNR. So mao gato na ako na lang gyud ang mingliho, akong tao na lang gyud mingliho, gigastusan na lang gyud nako. It took us 2 weeks, no? Kaya nagpapirma tag certification sa Barangay Captain Javier, Barangay Captain Gingalinan, then nagpaimot ang certification sa
sa mayor, and then giadto pa nato dito sa DNR Salyanga, kay iluman i-recomendar, then katulo nagbalik-balik ang tao nato sa Butuan. So finally, napirmahan na ng regional director ang katong survey plan. Maura na ihulat yun. So isubmit na nako na with, hopefully by Wednesday, isubmit na nako katong approved certified survey plan of Ginghalinan sa Senado. Then magangyo ko, ako na lang po palupod si Senator J.B. Hercito, ako man na amigo, na kung pwede schedule na for second reading. Okay, sa pikas bahin, belated happy birthday ngadto kang kanhi Governor daghan gimingaw kanhi Governor Baby Pimentel kagahapon. Kuhaon po na ako ni gayon Bert sa pag-greet kang sa atong the late action man. Katugyod ang tinuod na action man. Kanang ingon pa natong description na action man, dito gyud na nagsugod kang Governor Baby pagka-gobernador niya. Kay paglingkod gyud niya, ituman dahil gyud niya ang gipanahan. Kay isang gisaan niya gyud ang paghimo ng dalan kanang sa Bukto, Tumanan, Kaguyaw road section. And then katong sa Kauswagan, San Roque, Gamot, Kabakungan. So mautong gitawag din sa action man. Kaysa primero pa lang, lingkod man siyang July 1, katong primero na bulan niya, gitrabaho na dayon ka na. So mau kato na gitawag nato siya na action man. Kuhaon ko na gayon mga kaigsunan, na ipabot ang bisan wala na siya din sa atong kalimutan. Pero di gid nako ni kalimutan, ipabot nako ang akong dako na pasalamat kang Governor Bibi. Tungod kay kung dili sa iya, dili ko masiningod ni ani. Kung dili tungod kang Governor Bibi, dili ko mahimong gobernador, dili ko mahimong congressman. Siya ang naghimong dalan para ingon pa nakong mahimo kog usa ka ingon pa natong accomplished na usa ka leader, accomplished na politician. So kung namino man siya karon, balo ka biso na nga itong mga minahal sa kinabuhi bisang wala na din nagtanaw ko na naminaw pagyapon sila sa atua. So Manong Baby, daghang salamat sa imong mga tabang sa among pamilya ug labi na sa ako ang kaugalingon. Okay, wala na tay oras kung sa imong panak-op nga mensahe. Daghang salamat Bert, daghang salamat Eugene sa akong minahal kag sunan, di kang barbon tudlingig. Daghang salamat sa inyong tanan. Okay, inyong nabati mga igsoon, Congressman Johnny T. Pimentel, direkta gikan sa Kauluhan. Okay, wa na tay oras din sa atong panaguban sa programa ang Oras sa Katawhan nga inyong mabati matag adlong Lunes. Jen, wa na tay oras? Archibert, sa atong programa karon ang Oras sa Katawhan, medyo very informative ang atong mga naisgutan, mga update gikan kang Congressman Johnny Pimentel. So atangi sa sunod higayon, no? Matag Lunes gikan alas 7 hangtod alas 8 ang takda sa kabuntagon kini si Eugene Llanos. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, babay pagayo-ayong mga igsoon. Belated happy birthday usab ngadto kang Mrs. Inday Liusala nga nag-birthday usab nitong miaging adlaw gikan sa imong minahal kang Don Leo Liusala. Belated happy birthday, madam. Sa ngalan sa buhatan ni Congressman Johnny o Governor Alexander Ike Pimentel, kaming tanan nagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw pagsunod sa atong programa Oras sa Katawhan. Kini gihapon yung alagad sa kanginan, Bert Peralta mingon, salamat og maayong buntag sa tanan. Maglabaw, kundi